man! Kung makadaw ka kung sa milyon, 1 million ang imo. Sugot ka? Sugot! Kita ko 1 million. Kung naman itong dako kayong mawagtang. Ay, ilan na to? 1 million. Sugot yapon. Sugot na lang, sir. Kay... Daon man nga. 1 million raman gid ako ang kuan. Katulog ka? Adi kong sugot. Ano man? Oh? Kay ang daog dito 1 billion man gyud nya kan 1 million ra mo ha. Nya usaon man nimog usa ka milyon ang gyud imuhang madawat. Og ilay kong pugsong padwato na mo dawat lang ko. Pero makatog ka. Ha? Di gyapon ko katog. Di jud ko katog. Sugot na lang ko sila tungod sa kapobrehon nato ron. Nya usaon naman tong dako. Ay, ihatag na lang to. Gusto sila nga maad to sa ilaha. Ato lang to ihatag sa tanan. Di ang pumunta, asa paingon ang uban. Asa nila lado ng uban. Okay ra ko anang usa ka milyon ang ako, pero kinahanglan ang katong sobra mahatag ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan. Dili ko masugot ya. Asa man padung ang other billion. Pero kung 1 million ang ako, kanang ako na pa dito ya. Matay day makadaog. Samaan!